Kini pangutana na mo, nganong imong gibadlong nga wa pa alas 9, nga ni pirma man ka nga alas 12 kutob. Basa-basa Kapitan Priscillas, pabasa sa imuhang anak o sa imuhang apo, panugo, nga basahagon ni nak, kay mo pirma ko. Kay tanawa sa inahitabo, pirma-pirma ka Kapitan Priscillas, unya karon wa di kakabalo kung saan imong gipirmahan. Ang mag-atubang sila sa barangay. Ang kana atubangan ninyo na, ingnan ninyo, ni pirma manggukakap. Naapay tulo ka oras, naapay dagang may tabo anak nga nakahanay na mga activity, nga mga programa. Wala madayon. Wa pa'y alas 9 gibadlong na minimo. Mao na anaan ninyo na sa Kapitan Priscillas ha. Nasuko pa ning uban din niyo at tubangon og tubagon gyud na siya. Tubaga gyud ninyo. Kay napakyas man gud ang inyuhang kuan, lipay-lipay kauban sa mga batanon. Tarong may nga nagpirma og tarong nag-istorya sa iyaha nya bastoson niya ang show. Kani gusto na ko may balaan giunsa pagbastos ang ilahang pasundayag. Nakuha ang video? Okay, sige mangayo ta sa video. Kung giunsa mo pagbadlong ni Priscillas, nganong niingon man mo din nga gibastos mo sa kapitan, gibastos ang inyuhang show. Kani, sa ato pa ilahang ipadangat ni sa DILG. Nagbutang, ningon man sila din niyo. Ilang ipasa sa DILG, mo reklamo sila sa gihimo sa punong barangay sa Guma nga si Kapitan Priscillas. Kay matod pa nila gibastos ang ilahang kalihukan nga legal man ni kay nananghid man mismo sa kapitan. O niya ang kapitan mo'y nagbastos. Giun sa pagbastos ni Kapitan Priscillas, ang kalihukan sa mga batanon niya tarong nga nananghid. Tarong nga programa. Dili man ni laway nga programa. Dili man ni pang binugoy-binugoy. Dili man ni pang sukarap ng ilahang kalihukan sa mapalad youth. Para man ni malikay sa illegal nga droga ang mga kabatanunan. Dili lang kay sa Guma, kundi sa tibuok mga barangay sa Digos ug sa probinsya na ay mapalad ug usa na sa kalihukan sa mapalad. May buntag kang Abi Joy, mato pa niya ako ang official host ana. Amo ba? Nasad pod good ko sir during sa activities na feel nako unsa ang gibati sa mga kabataonan og ang preparasyon nila para lang mahimong malampuson. Pila ka adlaw nila ning gipreparahan, karon badlongon lang og bastoson sa amahan pagyod sa barangay Guma. Mao na ang gusto na ko masayran kay giingon man din gibastos ang ilahang show. Ang video ipasundayag niya nato na kanong imo mang gibadlong nga first and foremost nananghid man sila nimo. Permado man nimo na. Wa man na nagbinastos din ha. Wa man na naghimog laway din ha. Kay kalihukan na sa mga batanon para malikay sa illegal nga droga. Mao na ibut pasabot ang mapalad. I-search agad ng mapalad. Giunsa ang mga batanon niya maayo ang tumong sa ilahang kalihukan, gibadlong og matog pagibastos ang ilahang show o ang ilahang kalihukan. Nganong og kamukap o kiraman kap. Sityo tubor ang mga batanon sa inyuhang partido o grupo sa Abante Barog. Naghimo og kalihukan, wa gyoy ni badlong kap. Gipasagdan mo, gipatuyangan mo taman sa ginhawa. Kay open man ta sa mga kalihukan, labi na nining politika o eleksyon. So wag yun ibadlong ninyong taga-city. Wag yun ibadlong ninyong mga kampo sa mga kagas. Pero nganong og ang atuan ang kampo na sa mga kagas, mga batanon sa mga kagas, nananghid pagtarong, imo mang gibastos ang kalihukan, Kapitan Priscillas. Nganong man kap? Ang mapalad, wag yun gipalaran niya na mahuman ang ilahang event nga muna-muna nila preparaan na wag yun palari. Kay ang sabot, ang pananghid kang Kapitan Priscillas alas 12 sama sa gihimo sa mga batanon sa Abante Barog. Sila pod naghimo para pod sa mga batanon din ha sa hugpong Digoseños ni Mayor Joseph Gagas. Nananghid kang Kapitan kay sila pod naapod sa activity di man kay kamuray na mga batanon sa Guma. Siguro mas daghan ang batanon ni Mayor Joseph Gagas diya sa Guma kaysa ninyo.
Unya karon usao naman lang ni i-report sa DILG. I-report gyud Gabriel. I-report gyud ni sa DILG ning gihimo. Mo nang limitado ang akong komentaryo, nagbase ko aning kuan sumbong aning mga nahitabo sa mga kabatan-onan. Ang meaning sa mapalad Kapitan Priscillas ka mga aktibo at mapagmasid na alagad laban sa droga. O, mauna ang meaning anang mapalad. Okay? Good morning, Gaw. May buntag kang kagawad Marliza, yutyam ko, diya sa Balabag. Salamat kay Gabriel. Jay Salazar, thank you. Siya ang presidente sa mapalad sa Guma. Mabitaw gani akong gisgutan, sir, since you are watching right now, unsa ang gihimo ni Kapitan Priscillas sa inyo ha? Giunsa mo pagbastos, unsang klase nga pagpamadlong ang iyang gihimo. Nya bisan pa man nananghid mo og tarong sa iyaha, pirmado pa niya ang letter nga gi-specify pa dito nga mga oras sa mga kalihukan na dito nakabutang, mas malinaw pa sa sinag ng araw ang imuhang pagpananghid kauban sa imuhang mga opisyalis o mga miyembro nga alas 12 kutob. Pero wala pa'y alas 9 gibadlong na mo. Giunsa mo pagbadlong. Diba, Kapitan? Unsa man ni Kap? Unsa man po'y side ninyo, Kap? Mauna po ni Ron. Sugod na po taning Guma. Eleksyon nun natog tarong. Dili kay magbutanay tag-unsay ato ang mga estratehiya o pamaagi. Ha? Para peaceful ang atong eleksyon, dinha sa Guma, wala tay butanay. Labi na kay nananghid na ninyo. Magtarong na lang gud tag eleksyon ani god, mabitaw ganing na ay mga insidenteng patay aning eleksyon ba tungod lagi anang yun ana nga mga batasan. O tubagan ninyo ni, nganong gibadlong ninyo ang kalihukan sa mapalad youth sa hugpong digusenyos ng mga kabatan-onan nga nananghid man sa inyo hana. Permado man nimo Kapitan Priscillas ang letter nga nananghid sila anang ilang activity. O pagani pag sayaw nilag paro-paro G. Imo namang giguba ang ilahang pasundayag o ang ilahang programa, Kapitan, kay imo silang gibadlong. Onya, matod pa, gibastos kuno nimo ang ilang show. Wa pa'y alas 9. Ngano man to, Kapitan? Ni pirma lang kagway basa-basa ato, Kap? Kung nipirma ka nga way basa-basa ka, mali ka din ha. Imo na lang unta itong gipadayon sila. Kaya pirma man ka. Nag-expect naman sila nga maunang orasa. Dihang orasa na to tapuso ng ito ang programa. Gihanay na nato ang oras. Giunsa mo pagbastos, giunsa mo pagbadlong sa punong barangay sa Guma, Sir J. Salazar as President sa Mapalad Youth. Abi na mo i-set aside usa ang political color, sir, para lang unta sa ikalipay sa magkatawhan sa barangay Guma. Maugani na akong punto. So giunsa mo, Sir J. Salazar, pagbadlong ni Kapitan Priscillas. Ni dool ba siya sa entablado? Ni kunit ba siya mikrofon? Ni nangasaba ba siya? Giunsa mo pagbadlong. Nya ni pirma man sila sa kasabutan sa inyong pagpananghid nga alas 12 mo kutob. Napay tulo ka oras. Giputol na ni Kapitan Priscillas. Giunsa mo pagbadlong. Dapat lang gidon ta iset aside ang politika. Parehas lagi sa nahitabo sa sitio Tubor nga ang ilaha pong mga batanon sa Abante Barog, wala ginagbuot nila. Pag yun namadlong nila, ipatuyangan sila taman sa ginhawa hangtod kanus-an lagutob. Kalihukan sa politika, walay butanay. Pareha na kanang gilimitahan na manggod mo ana. Kay kabalo sila nga kato nga panagtapok, mga batanon to sa hugpong Digusinyos, ang mga Kagas mo'y mga major sponsor, especially Mayor Joseph Kagas. So kabalo sila nga ang mga Kagas ni nga mga batanon. Nganong limitahan man ninyo, Kapitan Priscillas, sir? Anong inyo mang gibadlong nya ni tubag man ka, ni sugot man ka sa pagpananghid? Ni sugot o nya pagkahuman, ni badlong. Usa man na pagkapirmaha dahil ni mo atong letter, Kap, natug ka, Kap? Ha? Natog ka atong panahon na, Kap, nga ni pirma man ka? Isumbong tanis di ay LJ, oy.
Unfair man gud na. Kamo daw be, kamo organizer, nagpatawag mo sa mga batanon, nya mauni atong kuanon, mauni atong kalihukan himuon. Gigastuhan ninyo, nagsolicit mo. Karon mao na naabot na ang time sa inyo ang gikahinaman nya event para sa mga kabataonan. Gubon lang ni Kapitan Priscillas. Punong barangay ka pa naman, nananghid pa nimo. Nisugot pagyug ka. Uman imuhang gubon o gingon anak lang ka sayon. Maayo na imong gibuhat anak kap. Unsa na po itubag ninyo aneron? Unsa na po ipalusot ninyo aneron? Wala tay but-anay ha? Kung sa'y mga kalihukan na to ng politika, way but-anay. Himo mo kinyo ang estratehiya, kay wag mo badlong ninyo. Ayaw lang ng binuang. Kay kami pod muhimo pud ta ana. Walay but-anay diha sa guma. Matod pa ni Layar, Ma'am Layar, agoy wala na hinoon nakaparu-paro G. Ayaw anak kap basa-basa pod pag may time. Lain pod kaayo ng naatay permit onya 9 PM lang di ay. Mao gani onya ni pirma si Kapitan Priscillas natug siguro. Ingon si Jean nganong gibadlong man pud nila oy. Nga nananghid man og tarong mao gani nay punto, ma'am. That's our point. Nya nananghid unya gibadlong. Unsa man day nang klase ng pagpananghira? Oo day na nga dili, na day na ingon anak di ay. Oo unya dili di ay. Libuga ba ng desisyon na kap? Ingon si Jay Salazar de presidente. Wala gyud untay problema sir og maundang atong aktibidad. Kung formal lang ang pag-approach ipaagi sir. Oh, kani ha, kani. Oh. Mas batanon ba ni kap, ikaw tiguang ka na ba? Tanawang giingon din oh. Batanon presidente si Jay Salazar. Mas mayo gud unta, walay problema og kanang makasabot sila og imuhang ipastop ang ilahang kalihukan kung formal ang pag-approach. Nay video ni Sir Jay Salazar, padayonon ako. Nabatuog na ubos mi kay wala man lang mi unaha og pagkikistorya isip organizer or di ba sa pamilya sa batuon nga nagsaulog sa ilahang kapistahan ning kalit lang o darakaphan ang mga kaigsuonan og mga taga-guma mga ginikanan nila ning kalit lang og sulti sa mikropono sir nga mibanghag og wala man lang niingon og maayong gabi na. Pagkabastos po na ni Kapitana, oy. Imagine ninyo ha, naay kalihukan. Mukalit kag sulod ya, kunit kag microphone, banghagan nimo. Wa pa'y katahuran. Wa guro kay batasan, Kapitana ka kay... Simple nga pagpangayog katahuran, wa nimo himoa, ni banghag pagyug ka. Ang video, video. Banghag ka day kapitan ha. Wa man lang ka nangay katahuran niya. May gabiin ninyo mga animala mo. Ano ba? Wag yun. Hugpong Guma Youth. Mga batanon sa Hugpong Digusinyos. Sa inisyatibo sa mga lideres sa pagpanguna ni Jay Salazar. May buntag ni mo din ha, Jay Salazar, og sa imuhang mga kabataonan nga misalig sa pagkamatinud-anon sa Hugpong dinha sa Guma, Hugpong Digusinyos. Karon, ini ang nahitabo dinha sa Barangay Guma, agipaabot din sa toa para lang makahibalo ang mga kaigsuonan nato dinha sa Guma, di lamang ang mga kabataonan, lakip na usab ang mga ginikanan og mga katigulangan. Domingo sa gabi iday rather. Kini nga panagtigom para ni sa kaayuhan kay kining ilahang kining mapalad manggod mao ni programa para dili mutipas sa laing dalan padulong sa makaalaot nga droga ang atong mga kabataan. So naa sila gihimo nga activity para ana nga para sa mga kabataonan no. Diya sa asa na sa gym na. Kilid sa barangay hall. Pasahon ako nako to. Pasahon ako tong ilahang sulathangan nananghid pa sila kang Kapitan Priscillas dinha sa Guma. Dara. Katong letter, hamtong letter.
To Honorable Leo S. Preselias, punong barangay, Barangay Guma, Digo City, Davao del Sur, Philippines. Dear Sir, basahon ako ni. Greetings, peace and love be upon you. Dili basta-basta ha, grabe ang timbaya. So sa laktod ani, di Barangay Guma Mapalad Youth Volunteers, together with the organizers of the Batuon Clan, who will be celebrating their yearly fiesta, will be conducted community services such as community pantry alas 10 hangtod alas 12 sa Odto. Nadinhin ang kabutang og Guma Youth Festival of Talents. So naay mga pasundayag para bibo. Pasundayag ganit ta dito sa imnanan sa playa. Dinhi pagkaha sa Barangay Guma Gymnasium alas 6 sa gabi hangtod sa alas 12 ang nakabutang dinhi. Okay? This coming February 6. Atong pizza size ni. Karon ilaha pong gipaniguro dinhi nga ilahang tumanon ang mga protocols. Nakabutang dinhi ang presidente sa Guma Mapalad Youth Volunteers nga si Salazar J. Abrinillas, naipirma dinhi, naapoy pirma sa organizer sa Batuon Clan nga si Nicolas Batuon Jr. og naapoy pirma ni Kapitan Preselias. Ipirmahan ni Kapitan Preselias, tanawan ninyo sa mga nagtanaw sa live nato din na. So klaro kay ang pagpananghid dinhi, gi-specific yun nila kung unsa ang mga activity o mga kalihukan. Tungod kay dili lagi ni mga bastos ni mga batan-on sa hugpong Digusinyos, bisag kabalo ta din dagan sa politika nga dili magyud nato na kauban ng kapitan, dili magyud mo suporta kang Mayor Cagas. Nananghid gihapon, no? Dili dili mananghid ang atuang mga kabatan-onan dinha sa Barangay Guma. Kay para gud ni sila sa kaugmaon sa mga kabatan-onan. So usa na ang pagpananghid para makita gyud nato ang tinuod niya kinsa ni sila o unsa ni sila nga pundok, dili ni sila mga binuang. Okay? Basahon lang sa nako ni bag-o na to komentaryuhan. Mauni ang mga reaksyon sa mga kabatan-onan sa hugpong Digusenyos dina sa Guma human nahitabo ang pagpamadlong ni Kapitan Preselias sa ilaha. Bisan pa man nga nipirma na si Kapitan Preselias sa ilahang pagpananghid sa maong letter nga gi-specific pagyud didto pagbutang kung unsa ilang mga activity ug ang oras ni ini. Nakabutang didto nga alas 12 sila mahuman. Nipirma si Kapitan. Karon unsa pagkaunsa, basahon na to ning ilahang mga bagulbol. Matod pa din as what I saw, it always good siya nga ingon ana. Kaysa may perminti ingon ana. Rude og attitude. Tanawa ragon niya. Pangit tanawon, kabantay mo din murag nalain ko. Kisa man ni siya? Si Jay ni. Member lang ni siya ha. Murag nalain ko last time during nagkuha kog barangay certification and not to PUI, PUM for employment purposes. He said, sunod inyuhang ibuto ha ang kanhi mayor. Uyawa bago di ay mangayo din ha og kuan mga certification kay dapat pabutaron magkakisa ilahang kandidato. Sa ato pa day og dili ka mutuman di ka tagaag certification kung unsay imuhang gikinahanglan ani. Kapitan, paminawan ning ingon sa usa ka batan-on youth member dinhi. Niingon ko no nga dapat ang butaran ang kanhi mayor. Kay ang sponsor manggod ani nga kalihukan nila atong pizza size.
mga Kagases, unya pinakadako contribution si Mayor Joseph Cagas kay mga hugpong digusinyos man to nga mga batan-on sa guma nga nananghid human gibadlong. O kanay kang kuan na ni kato na ni sa presidente sa Mapalad Youth. Nangayo siya og pasensya sa mga kabatan-onan nga mitambong sa pasundayag on behalf sa Mapalad, mangayo ko ninyong dispensa sa nahitabo. Puhon na lang pod og ihatag sa Ginoo ang higayon nga makalihok nga gawas nun. Salamat kaayo sa tanan, mga kahugpong o kaubanan namo. Mao nang nahitabo, gisugdan daw nila Glass City Media nila activity, unya gipaundang sila og almost 9 p.m. Wala pa'y alas 9, gipaundang sila ni Kapitan Priscillas. Unya, klaro kayo tataw nga sa ilahang letter, sa ilang pagpananghid, alas 12 sila mahuman. Pirmado ni Kapitan. But pasabot, ni sugot. Siyempre, nag-expect sila nga mauna ang mahitabong dagan sa ilang activity kay nanay pananghid na ta sa punong barangay sa Guma. Wa nila damha ang nahitabo nga gibadlong sila ni Priscillas wa pay alas 9. Saon man nato ni ron. Matod pa din tanan namong major sponsors, mga Kagases, si Mayor Cagas dako kay contribution sa among activity. Last time, piyesta sa Sitio Tubor. Ang Sitio Tubor, Guma, gyapon iyahang apo ang nagdala niya Abante Barog ang mga sponsors kay wala gyud badlunga. Daghan ang mga tao o wala sab mi follow sa social distancing. Wa ga nila gipaundang at tanawa. Tiri lang daan. Nagpatapok po di ay ang Abante sa mga batan-on po sa Abante dinha sa Sitio Tubor. Wala daw gani gifollow ang minimum public health standard. Wa gyoy ni badlong kay ilamang patabo, di ba? Pero wa gyud mo'y nakita nga mga taga city ni badlong nila. Gawas nun man ta ng mga kalihukan labi na ng politika. Basta kay mutuman lang gyud ta sa minimum public health standard. No kanang physical social distancing, no, kanang yun ana. Wala gyud ni badlong nila nga kampo sa mga Cagas, kampo ni Mayor Joseph Cagas. Wala gyud. Sa Tubor ang Abante Barog, naghimo po silang activity mga batan-on ilaha. Pero walay ni badlong nila. Bisa pag magbuntag mo din na. Kaya gawas nun tas to paghimo og mga kalihukan labi na nining eleksyon. Ya, umaabot, nagkaduol. Karon, nananghid pag yun sila kay para formal ang ilahang kalihukan nga diha nila gamiton, diha nila matigayon sa gym kilid sa barangay hall. Gibadlong sila ni Kapitan Priscillas wala pay alas 9. So ing ana day na pag sila okay ra, pag kita dili okay. Pag ang atong mga batan-on sa hugpong digusinyos ni Mayor Joseph Cagas, bawal, limitado. Pag sila way magbuot. Uyawa po na yung mga tawhana, no? Maunay mga batasan, anak din ha sa Guma, mga bay. Lisod kayo sila. Sila manggod ang naggunit sa rinda. Mao lagi kung sila day ang maggunit sa rinda, kontrol na nila ang mga kalihukan niya bisan kog pwede. Wa na lang gyud daw gipahuman. Lami na daw gani untang ngisi-ngisi sa uban daw. Giputol pag yun nimo ang ilang kalipay, Kapitan ba? Ang pangutana sa iyang birthday, nabay social distancing og naka-face mask ba ang mga tao kisa maning birthday? Birthday ni Kap? Mo daw na'y pangutana, Kap. Badlong-badlong kas kalihukan sa mga batan-on niya. Nangutana sa simong birthday daw. Naba daw physical distancing. Nag-face mask ba daw mo samtang nangaon? Gibalikas na kakap sa imong gihimo, Kapitan Priscillas. Kaya nananghid og tarong ang mga batan-on sa Guma
nga alas 12 kutob wa pay alas 9 gipaundang na nimo. Ingon si Jimmy, giatay basig ni pirma ra ni Guay basa-basa. Na? Wag gyud tay dag-anan anig ni pirma ra ni Guay basa-basa ni si kapitan kay klaro man kay dito sa letter nga hangtod alas 12 ni pirma pud siya. Pastilaan na pod aning kapitan. Oy, basa-basa kap bago ka mo pirma siguro kap kay tanawang nahitabo. Gibadlong nimo sila nyo kabalo nga naade dito sa letter nga hangtod alas 12 sila kutob. Gibadlong ni Kapitan Priscillas ang kanang activity sa mga kabatanunan kontra illegal nga droga kaning mapalad. Oh. Para mga batanon din ha ba dili mo tipas ba? Nagtuon puta nga napon na sila maayong katuyuan sa ilahapong aktibidades kanang mga batanon sa Abante Barog. Oh. O, dili po na sila sa droga. Tama ba ko? Di mo sa droga, no? O, sige, dili po mo sa droga. Mau bitaw gani nga gipasagdan sila. Walay taga-city nga nibadlong sa mga batanon sa Abante Barog nga naa sila activity dito sa sitio Tubor. Gipasagdan sila. Pero og ang mga batanon sa hugpong Digoseños ni Mayor Joseph Gagas, badlungon man dayon, wa pagi kahunat. Wa pagani ni tukar ang mga paru-paruji nga. Musayaw na unta tog alas 10, alas 11, alas 12. Wa lagi badlong, wa pa alas 9. Oy, gibadlong na Kapitan Priscillas. Muna'y punto din ha, mga suking tigpaminaw, Kapitan Priscillas. Nganong og kamo, way magbuot ninyo.